Karon din adlaw guys kay makita din ninyo mamingwit sa dayta. Palang din na isa akong nakuha mo nang atong dungagan sa diriya. Abi ko gastan sa yunar day mamingwit guys. Hasta man din dugaya. Ang isda man good nga kabalo silag paon, di pud nila kaunon. Pug tao ra ang wise man pud ang isda. Unang nagpahiyom-hiyom sa jukog maayo diriya. Kay base di ay madungagan ni atong kuha, pwede na nato sabuan ba. Ana sila tamis man gud daw kayo ang presko nga isda. Labi din yung mga tilapia. Ano to po guys, nanapotay na bagong kuha. Medyo dagan-dagan na dyan kay pwede na nito sa buwan. Karon nakita na to nga galiyok-liyok naman aw. So maauto na napoy ni tukob diri ah. Kuha. Kuha, isa. So grabe ka uwi jud atong pagkabira ato guys no kay abi man nato gastang dakua. Kay makabira mura magastang dakua. Di lang di ay okay ra man pud ni para madungag-dungagan ang pud atong kuha. Kay pagkataod-taod naman pugod ani kay pwede na nato sabuan. Basag di lang ato lang sang dungdungagan kay daghan man pugod ta mukaon ani. Pero basin di ay makakuha tag tuna di ari. Gag! Nakinumdum ko nga wa man day tuna diri kay sapa ra man day ni. Abi jud atong pagpaningkamot diri pamingwit guys ba. Bahalag hastang ulana basta ang importante nakakuha ra ta. Is iya budto ka. Nag-airplane ta kay budto. Guyod na. Ay. So dapat day guys no inig mamingwit di ay ta dapat hilom ra jud atong paligid ba. Amang goy mga sabaan dili man gud kayo na mukuha ng mga isda basta na mga saba kay mga hadlok man gud na sila. Saba man gud kay guys ang mga bata nga naa sa akong likod. Maunang wa na jud taon tay nakuha sukad gaina. Ragi kapoy na day ko dira guys og pinaabot guys kung naa pa ba koy makuha. Kaday pag-abot sa mga bata guys wa na jud taon tay makuha dira guys. Kapoy mo pud ning mamingwit ta guys. Isod ning di ta eksperto kay labi nagdi ka kabalo. Wa dito guys, gikapoy na day ko guys, ug pinaabot yan mo nang ni-give up na lang sa tadriya. Gago! Joke lang day guys no, isda naman day atong gistoryahan nga naabot naman day siya ha. Pero bitaw pud guys, oy dugay-dugay pud tag tinindog dito hinulat guys, pero maura na atong kuha hasta yung kapuya. Pero maayo lang day ni guys no, at least di ta masiro. Ug naatay masabaw guys no. Kay lami day kay ihigop og sabaw karon guys no, kay labi nagaulan-ulan. Mo dito guys no, nahuman naman tag hinlo mo nang automatic dadayon nanay nakahaling dira guys. Ato sa ding gipainit-init ang tubig dira guys no, kay pagkatotod ato nang lundan og lamas guys. Mo dito guys no, pag human natog lunod sa tanan guys, automatic bukal-bukal na siya guys no. Wala na din ako gipakita ang paglunod sa isda og sa lamas guys, kay kabalo naman mo kung unsa magsabaw guys. So karon day guys, makita niyo dira ato sang okay kay pagkatotod ato nang tilawan. So pag human din ako tilaw gani guys, ikaw na pud akong gusto tilawan. Gago! So joke lang bitaw to guys, oy basig malain noon mo sa kuha. Basig bawalan ni noon tag followers ning trabaho ah. Kabalo baya ka nga komedya ra jud tong ako ah. Kay sa panahon na to karon dili na uso ang seryoso kayo guys. Kay ang uso karon magsige na lang kag katawa kay kung sige kag mugot ang imong nawong mura nag 80.